Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Wanted, dead or alive. Federico! Don't worry, Daddy Rafael. Tungod kay moabot ang adlaw. Moabot ang adlaw nga moanha ko nimo. Wait for your turn, Daddy Rafael. Pabuta ako, Daddy. Paabuta ako. Oh, Federico! Bye, Rafael. Hello! Bye. Hello! Hello, Federico, hijo! Hello! Hello! Oh, Gi-off na niya? oh, Marga. May pasalig siya na ako nga muari siya. Unsa? Si Marga. Nagpalayo ka niyo, Rafael. Ug nagdasi ang cellphone. Nakatimaho na sad ko. Murag dunay. Hilom nga kalihukan. Federico, tinuod ba nga mo ari ka? Yes, Marga. Para sa unsa man? Away kang magbantay. Pinangita ka na. Pagtay o buwi. Daan pagyud ko. Daan pagyud ko. Dili ko sa mahitabo ni mo, Federico. Ako'y. Halte ka, Federico. Unsa? Mahal? Oh, nabungol ko sa akong debate. Kaluoy sa tiguang nga si Don Rafael. Ula, baliw ko. Tubig. Gusto ko mo inom. Automatic na yun. Niya ang tubig. Niya na. Doon naman tayo water dispenser dire. Salamat, Ula. Niya na. Sige, inom na. Salamat, Ula. Kuan ka na. Noon sa mang kanyor. Huot imong dugan. Tungod ni kahimtang ni Federico. Ay, Nyor Rafael, kalimti si Federico nga imong anak. Ula, ngano? Hinumdumi? Ha? May sakit ka? O konfirme, imong dibdibo ng binuhatan ni Federico. Ha? Musamutang imong sakit. O delikado kayo na, Nyor. Ula, Oh, ni Rafael, mauna nga. Ginoo ko. Maura na mo patay ni mo, Nyor. Ula. Sorry, Nyor, ha? Nakapanulti ko, ana. Nisalig ko. Tungod kay misulti og mipasalig ka na ko sa Federico nga moari siya ka na ako. Ha? Uy, Nyor, ayaw ko piyansa, Nyor, ha? Ngano? Ngano nakasulti ka man, Ula? Ha? Basin o na yun kang tuli sa imong anak. Unsa? Wala ko makagusto sa mong isulti, Ula. Ha? Basay nalimot ka. Nga akong anak si Federico. Nyor. Ayaw pagdali, Rafael. Pabutang imong turno. Kuantay ka na? Tungod kay usakas na himutang sa master list. Nya akong tulison. Kining akong grupo. Ang kakibot gang. Wa ni gila. Parinti o dili. Basta, magkapasa sa requirements o mahimong target sa akong grupo. Ang qualification,
Milyonaryo. Importante, milyonaryo. Samo tag milyonaryo. Aron dili masayang ang akong kahago. Oh, may message. Aha. Gikan sa kong kakibot. Basahon ko. Aha. Nakaplastar na kami. Ready na. Naanamis tagsa-tagsa na mo kapwesto. Kabantay ka na. Buya, naunahan ko na. Very good, very good. Sa dili madugay. Piring ka lasay sa gabi, wala, paldo na. Another 50 million pesos. Tumpak! Makuptan ko na. Makuptan ko na sa aking mga kamay. 50 million pesos. Nagsugod na ugkurog ang akong palad. Basta makuptan ko na. Ya andam. Kamu sa pupus, binandol nga kwarta. Binandol nga kwarta. Action ko kapagana. Uy. Ang laing misyon sa laing grupo. Doon ay laing message. Aha. Sa lain, kining kakibot. Nga akong isugot. Paghatod og dragon fruit sa police station. Police station 30. Aha. Basahon ka ba? In 2 minutes, iitsa na namo ang dragon fruit. Very good! Very good! Muna'y agay ka ninyo. Gaksa ang akong gasa kaninyo. Police Station 30. Hakpa sa tumang kasaya. Ang pagsabog sa Granada! Sa dili barugay, musibaw ang balita. Gadunay police station nga gilabay Granada. Police station nga gilabay Granada. Unya maukay ang tibuok puwersa. O gana, di na sila. Di na makaatipan. Di na makaatimas kidnapper. Kamu na lang magpidiriko. Marang man eh. Kumantay mo na. May utak. May pangan. Okay. Doon na lang kayo sa Station 30. Doon na. Iisa ko na. Doon na. Sorry. Surtihan mo yung pag-agi dire. May surti pag-itahon ko. Bida no. Iyaman mo taon ko gisugo aron pagsusi taon sa presintos kapulisan kung unsa na og o doon na ba impormasyon regarding ni Federico? Gusto bang sirmangkaw nga masayod siya kung kano sa abdakpis Federico? Kunya, miul mo lang kilit-kilit sa Station 13. Sa Station 30, porwida no? Pastilan ko wapainit, human. Bida, bungkag yun yung stasyon na ba? Wa ba kay pulis ka nasamda no? Naibikti ba? Ito na. Mga napog ang mga tao nga naangol sa maong pagbuto. Mga napog ang pulis ang samdan. Kinuo ko. Purbida ko yawan ba yan yung panahon na tao na eh. Bida, nakita ba ninyo? Ha? Kinsa man sila? Di maklaro ang naong. Nagtabon man. Purbida ko yawan yun yung panahon na lakip ang police station. Ilang hilabtan. Oh, nagabot mga pulis ay gikan sa lain-laing police station. Aha. Nakita na ko sa report. Sa nag-live. Pero, ang baya, wala ko atayog sounds. Wala mga sounds. Tanaw, ang baya, nagkabuang mga pulis. Halos hapit tanan nga puwersa. Naa sa Station 30. Good. Api ko. Ngamutan aw kaninyo. Ngayon ni ana. Bawalay premyo kaninyo. Sa inyong pag-declare na ko nga public enemy number 1. Sige na, Rafael, darling. Inom na ning gatas, oh. Unya, Rako, Marga. Gusto ka mahiubos ko nimo?
Dili, darling. Buwas ka mao ka na, sige na. Inom na ning gatas, ano mabaskog ka. Ano sad nga, makagawas na ta din sa ospital. Okay, darling, okay. Good. Kana ba? Kana gyud, mainom ka dayon. Ay, kinalamahay ba si Don Rafael? Doon ka siya. Ola. Ayaw sa mukha si Rafael, nakapahuway na siya. Humana siya siya inom og gatas. Importante nga ako ibalita niya, ma'am. Usa ka na, ula. Nyor. Ang police station 30, nyor, ilapay yung granada. Usa? Kuan kini, mato pa sa upangan, why daing sa suspect ni kundili, ang kakibot gang, o pinangunawan ni Federico, why mong anak. Usa? Oh, dagan kayo ng angol, nyor. Lagtip ang mga pulis. Ginoo ko. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!